Aniya karon ang gahom sa pulong sa Dios nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og paulay ngadto mga kapuyan o naghatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kani adto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Simbahon ka, O Diyos, daigon ka, Jesus, labaw ka sa tanan, gamhanan ka nga Diyos, gamhanan ka nga Diyos, binuhat mo ang tanang mga butang, pinaagi lang sa mga pulong mo, namugna ang tanan, gamhanan ka nga Diyos, simbahon ka, O Diyos, daigon ka, Jesus, labaw ka sa tanan, balaan ka nga Diyos, balaan ka nga Diyos, tanang tuhod magapit ko sa ngalan mo, ug ang tanang kanasuran magasugid, balaan ka nga Diyos, simbahon ka, O Diyos, daigon ka, Jesus, labaw ka sa tanan, gamhanan ka nga Diyos, gamhanan ka nga Diyos, gibuhat mo ang tanang mga batang, pinaagi lang sa mga pulong mo, namugna ang tanan, gamhanan ka nga Diyos.
buntag sa tanan akong mga kaigsuonan o kahigalaan nga nagapaminaw niini nga tingog. Kini ang inyong higala o gigsuon diya sa ngalan sa tumboy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joie, Pelaez, Vehlewald. Mapasalamaton kita sa tumboy nga Dios nga sa makausa gitugutan na usab kita nga makadangat nining adlaw alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug sa kanunay ako nagalaom og nagaampo nga ang Ginoo diha sa inyong paghatag og higayon sa pagpaminaw sa iyang mga pulong ninitak na karon nga ang Ginoo magabubo sa iyang mga panalangin diha kaninyo ug magatagbo usab sa inyong mga tinguha sa tanang bahin sa inyong kinabuhi ug ngadto sa inyong tibuok panimalay. Daray ko na ngalan sa atong buhi nga Dios. Ug alang sa atong pagtuon, aniya kita karon sa libro sa mga Salmo. Salmo 104 or Psalm 104. Ang kaalam o gahom sa Dios diha sa iyang binuhat. Ug alang sa gamay og simple nga kasayuran, ang libro sa mga Salmo usa kini ka himno sa mga pagdayeg ug pwede usab kini tawagon nato nga libro sa mga alawiton sa pagdayeg nga pagakantahon dinuyugan sa bisan unsa nga klase sa instrumento sa musika. Adunay daghan nga mga kanta karon nga gikuha ang lyrics sa libro sa mga Salmo. Ug sulod nining libro sa Salmo adunay 150 ka mga himno. Ug kining 150 ka himno o alawiton o balak, dili kini sila matawag nga mga kapitulo o chapter sa English. Tungod kay individual man kini sila. Dili kini sama sa uban nga mga libro sa Biblia sama sa Genesis, Exodus, Mateo, Lucas nga nagsaysay sila og nagsubay og sugilanon gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusang bahin sa maong libro nga usara ang nagsulat o tag-iya. Ang kada himno o awit niining salmo, individual kini nga mga himno o alawiton og mga balak ug aduna kini pipila ka mga tag-iya nga mga musikero og mga magbabalak nga manunulat. So, dili lang usa o duha o tulo ka manunulat ang tag-iya sa sulod niining libro sa mga salmo. Ug dinhi sa libro sa mga salmo adunay daghan og nagklasikasi mga kanta o himno og mga balak sa nagklasikasi usab nga mga pagbati og sitwasyon sa kinabuhi base sa kasinatian sa mga nagsulat niining libro sa salmo. Ug kasagaran kanato o ilabi na sa mga Kristohanon, ang libro sa Salmo maoy atong kanunay ablihon. Ilabi na kung anaa kita sa mga problema o pagsulay sa kinabuhi. Ug dinhi kita makabira og kusog o comfort o kahupayan sa atong mga kabugaton o kasubo, kalisang ug bisan sa kaligutgot o kawaladon. Ug nasayod ako nga ana ka mo'y pinaka-paborito nga bersikulo o alawiton ninyo ug balak dinhi sa libro sa mga salmo ug nga namemorya kana ninyo. Ug dinhi sa atong pagatunan karon sa Salmo 104 kini nga himno ang nagsulat niini gitagaan niya ug nagdaig siya sa Dios ingon nga Ginoo og mamumuhat sa kalibutan ug sa tibuok kawanangan. Kini nga himno nagpaila nga ang Ginoo nagatagbo jud og nagahatag sa tanan nga gikinahanglan ngadto sa tanan niya nga tanan nga iyang binuhat nga nagpuyo dinhi sa kalibutan. Apil na ang mga mananap og mga kahoy, mga tanom ug uban pa nga adunay kinabuhi. Ang Salmo 104 nagpatin-aw sa detalye sa paghari sa Dios diha sa kawanangan nga unang gisaysay didto sa nahiunang himno sa Salmo 103. Nga nag-ingon dito sa Salmo 103 sa bersikulo 19 nagaingon, gitukod ni Jehova ang iyang trono dito sa kalangitan ug ang iyang gingharian nagagahom sa ibabaw sa tanan. Og mulaktaw kita nga to sa bersikulo 22 nga nagaingon, daigon ninyo si Jehova kamong tanan niyang mga binuhat sa tanang mga dapit sa iyang gingharian, daigon mo si Jehova o kalagko. Og ang nagsulat sa Salmo 103 nakaila nga ang Dios naghari sa kinatibuk-an. Og ang nagsulat usab sa Salmo 104
sa atong gitun-an karon ning uyon usab sa nagsulat sa Salmo 103 nga nag-ingon sa Salmo 104 versikulo 24. Gingon dito, O Jehova, pagkadaghan sa imong mga buhat, sa kaalam gibuhat mo silang tanan, ang yuta na puno sa imong mga bahandi, nga tanan kini na naghulat kanimo, aron paghatagan mo sila og makaon sa ilang panahon. Ang pinaka mahinungdanong pulong din sa Salmo 104 o keyword mo ang pulong mga buhat o works. Kining pulong mga buhat o works, kaunom ni siya nato makita dinhi sa Salmo 104. Og nakatutok kini mahitungod sa mga buhat sa paglalang sa Dios. O nga diin aduna usab kalainan sa Salmo 103 nga didto nakatutok ang Salmo 103 mahitungod sa pagtipig pinaagi sa kaluoy ug gugma sa Dios, pagtipig sa tanan niyang binuhat. Kini silang duha, Salmo 103 ug 104, nagasapid sa usa ka tema nga mao ang gitawag og mamugnaong buhat ug ang pagtipig sa Dios. Ug kini silang duha ka mga himno o awit sa Salmo 103 ug 104 nagkahiusa usab diha sa usa lamang ka tema mahitungod sa pagkahari sa Dios. Ug aduna pay lain. Kining hugpong sa mga pulong nga nag-ingon, dayigon mo si Jehova o kalag ko, or sa English, bless the Lord o my soul, ato lang kini nga makita dinhi sa Salmo 103 o Salmo 104. Kini silang duha ka himno o awit nga mao ang Salmo 103 ug 104, parehas ni silang duha nga nagsugod ug nagtapos usab sa hugpong nga dayigon mo si Jehova o kalag ko, or bless the Lord o my soul. Dinhi sa Salmo 104 bersikulo 1-4 nagasaysay kini sa kadungganan ug sa pagkahalang don sa atong Dios. Pagkahalang doon sa atong Diyos nga naputos sa kahayag ingon nga maoy iyang bisti ug suot ug nga siya nagapahaluna sa tanan niyang binuhat sa kawanangan ug sa ibabaw sa kahanginan ug maingon man sa ubos sa mamala o sa katubigan ingon sa pagpadayag sa iyang pagkamaayo nga universal designer ang atong Diyos o painter o pagka-universal architect. O gisaysay dinhi sa bahin sa bersikulo 4 nga gihimo sa Dios ang hangin ingon nga iyang mensahero o gihimo usab niya ang kalayo o kilat o kidlat ingon nga iyang sulugoon. Atong mabasa og masabtan dinhi nga pinaagi sa huros sa hangin o unos o storm ug sa kalayo nga mao ang mga kilat nga ang Dios nagapahinomdom kanato nga siya gamhanan nga Dios ug nga ang tag-iya sa tanan nga ang kagamhanan sa langit ug sa yuta siya ang nanag-iya ug nga pagkahalangdon ug gamhanan ang Dios. Kinsa man ang makabuntog sa unos o bagyo ug sa mga kilat. Di ba kung makabati kita nga adunay balita nga ana ay bagyo nga moabot, di ba kay malisang tangtanan or at least mabalaka kita kay basin og kusog kana nga bagyo. O mabalaka kita sa atong mga kabtangan og atong mga pananom. O kung adunay unos o bagyo ana usab ang kilat nga pwedeng makapatay o makasunog sa atong mga kabtangan. So kinsa man ang makabuntog sa unos o sa bagyo o sa kilat. Usahay, kini nga klase sa kagamhanan sa atong Dios, gigamit kini alang sa pagdisiplina kanato, ug sa paghinlo, ug sa pagpuo sa mga daotan, ug sa pagpadayag sa gahom sa Dios nga balaan. Ug kung atong hisgutan ang pagkagamhanan sa Dios, si Ginoong Hesus ingon nga nagalungtad sa kinaiya sa Dios,
Dito sa Pilipos, Kapitulo 2, versikulo 6, ngadto sa 8, nagahisgot si Apostol Pablo mahitungod kang Ginoong Hesus og nag-ingon dito. Nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios, ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon, kundili naghukas siya sa iyang kaugalingon, nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon, nga gihimo sama sa mga tao ug sa hingkit-an siya sa dagway sa usa ka tawo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon, nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon, oo, sa kamatayon sa cross. Busa ug mao nga sa pagsugot ni Ginoong Hesus sa manlo sa Dios Amahan didto sa kamatayon sa cross, gibayaw siya sa Dios sa kahitasan ug gihatag kaniya ang ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan, ug nga ang tanang tuhod mga piko ug ang tanang dila managsugid nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa hima sa Dios Amahan. Ang pagpasundayag ni Ginoong Hesus sa pagkahalangdon sa Diyos Amahan, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo, mao ang pinakanindot nga hulagway sa iyang gugma ug sakripisyo alang kanatong tanan. Walay lain pang makabuhat niini sa pagpasundayag sa pagkahalangdon sa Diyos Amahan. Si Kristo lamang. Mao nga bisan og magpinitensya ka pa, alang sa kapasayloanan kuno sa imong sala, ug pasakita nimo ang imong kaugalingon, wala ka na'y kahimuan sa imong kalawasan. Hinunoa, maka-impyerno hinuon ka na nimo, kay nakalapas ka og imong gipanamastamasan ang imong lawas, nga imong hinuwaman sa Dios, nga maoy tag-iya sa tanang binuhat, dinhi sa kalibutan. Ug dinhi sa Salmo 104 bersikulo 10 ngadto sa 15, nagasaysay kini nga bahin nga ang Dios nagatagbo sa atong mga gikinahanglan. Dinhi nga parte sa himno o awit atong makita nga ang pagtagbo sa atong adlaw-adlaw nga gikinahanglan ana alang kini sa atong palibot. Gikan sa tubod ug sapa sa tubig ngadto sa mga kahoy ug sa mga sagbot alang ngadto sa mga mananap sa mama ug sa tubig ug ngadto sa mga langgam ug alang kanatong tanan. Pero ang atong problema ug nasayod kitang tanan sa atong karapasan batok ngadto sa Dios. Ang atong problema mao ang pag-atiman niining tanan nga gibuhat sa Ginoo sa atong palibot. Adunay uban mga tawo nga dili sila makamao nga moatiman sa kinaihan, ilabi na og kung dili ka na ilang panag-iya nga yuta, ila kini nga panamastamasan. Ang katubigan ug kasapaan ilang gihimong labayanan sa mga basura ug ilang mga hugaw. Kaniadto, pwede ka nga magkaos ug tubig sa sapa aron gamiton sa pagluto. Pwede ka maligo ug maglaba. Karon dili na ta makasiguro kung limpyo ba ka nga tubig sa sapa o sa suba. Ug aduna usab uban mga tawo nga bisan og aduna sila panag-iya nga kayutaan, wala sila maglihok halang sa ilang kaugalingon. Ila kining giprenda tungod kay nakabsan sila sa salapianong bahin ug tungod sa bahandianong panginhanglan. Mas gusto nilang makakita og kwarta kaysa magkugi para sa abot sa ilang yuta. Ana hinuon bang mga tao nga wala sila kayutaan apan gusto nila nga magtrabaho ug magugmad o gusto nila nga mag-uma mananom aron nga makakaon sila. Ug aduna usab uban mga tao nga nagpadala sa sugyot sa yawa sa pagkatapulan nga nagsalig na lang sila sa pag-abusar ug pagpanguha ug pagpangawat sa mga kabtangan ug panag-iya ug mga tanom sa ubang tao nga naghago sa pagpamuhat ug sa pagpananom sa kayutaan nga pinilitihan ra usab. Sila hinuon ang unang mag-ani pinaagi sa ilang pagpangawat. Ang atong pagkamasupilon o pagkamalapason ug sa paglibong-libong sa sugo ug mando sa Ginoo nagabunga kini sa kawaladon. Ang kawatan walay pag-asinso sa kinabuhi. Bisan tuod nga ang Dios nagatagbo sa gikinahanglan sa mga langgam pinaagi sa mga bunga sa mga kahoy, ang mga langgam naghago usab na sila sa pagpamupo ug pagpangita sa ilang gikinahanglan ug naghago usab sila sa pagbuhat sa ilang pahulayan.
Ug sa bersikulo 19 ngadto sa 24 kini nga bahin sa Salmo 104 nagatutok kini sa ritmo nga gipahamtang sa Dios sa universo o tibuok kalibutan ug kawanangan ug nagadesinyo ang Dios sa mga panahon sama sa kagabhion aron nga ang tanan nga iyang gibuhat o binuhat makapahulay gikan sa kahago sa pagtrabaho sa adlawan. Ug bisan sa mga panahon nga gidesinyo sa Ginoo sama sa tag-init ug tag-uwan alang usab sa atong mga pananom ug mga mananap ug kanatong tanan nga adunay kinabuhi ibabaw sa yuta. Adunay ritmo sa gipamuhat sa Dios ug mao nga ang nagsulat sa Salmo 104 nagadasig kanato nga dili nato pakyason sa pagdaig ug pag-ila sa magbubuhat ug nga ato siyang pasalamatan. Pero unsa kahay mahitabo kanatong tanan nga adunay kinabuhi kung walay gabii o walay adlawan. Dili tanan tawo mahigog mga muampo aron sa pagpasalamat sa Ginoo sa iyang pagpadangat kanato sa sayo sa kabuntagon ug nga nakamata pa kita. Ug tungod kay dili man lagi makita ang Ginoo, kanunay na lang ang Ginoo mahikalimtan. Ang kasing-kasing nga adunay gugma og respeto sa Dios nga makagagahom sa tanan dili makalimot nga magpasalamat ngadto kaniya. Og dinhi sa bersikulo 27 ngadto sa 33 kini nga bahin sa Salmo 104 nakatutok kini diha sa pagdayeg ngadto sa Dios tungod sa tanang butang nga iyang gihatag kanato. Kinahanglan nga atong ilhon ang Ginoo nga siya ang nagbuhat, siya ang tag-iya, siya ang naghatag sa mga panalangin ug siya nagapadayon sa pag-atiman ug pagtagbo sa tanan nato nga gikinahanglan ug sa iyang pagtipig kanato sa panahon sa bagyo ug sa mga kilat. Pero mga igsoon ko og higala, ang atong problema nagpadala kita sa sugyot sa yawa nga mao ang paggakos sa espiritu sa kasina ug espiritu sa kalibog ug kaibog sa mga butang nga nagkinang-kinang ug sa salapianong bahin. Ug mao nga dili kita matagbaw sa simple nga mga panalangin nga atong madawat adlaw-adlaw gikan sa Ginoo. Ug mausab nga dili kita mahigog mga magpasalamat sa Ginoo pinaagi sa pagampo ug paghalad ug paghatag sa iyang ikapulo kay sayang lagi kuno. Ug moampo lang kita og kung aduna kitay pangayon sa Ginoo, nabatasan nato nga ang Ginoo ato lang siya nga tipigan o taguan, atong isulod ang Ginoo sa usa ka emergency first aid kit box. Ug nga unya na nato ablihan ang emergency first aid kit box kung ato na kini nga kinahanglanon. Mas gusto pang buhaton nato ang tanang mata nga makapahalipay sa atong pananaw ug pagbati ug unod hangtod nga piangan tas Ginoo ingon nga pagdisiplina kanato sa atong pagkawalay puangod. Mga igsoon ug higala, mao ba kini ang atong nabatasan o pagtratar sa Dios nga makagagahom ug balaan nga maoy nagsustenar kanato adlaw-adlaw ug nga ato na lang siya nga gitaguan sulod sa emergency first aid kit box ug nga unya na lang ba kita nga modayeg ug mosangpit sa Ginoo kung anaa nakita sa kalisod ug sa panginahanglan. Insulto kanan dako mga igsoon ug higala, giinsulto nato ang Ginoo, giinsulto nimo ang Ginoo. Ang nagsulat nini nga Salmo 104 sa kinasing-kasing nag-ingon siya sa bersikulo 31 ngadto sa 33. Ingon sa 31, palungtara ang himaya ni Jehova sa walay katapusan. Papaglipaya si Jehova sa iyang mga buhat nga nagatan-aw ibabaw sa yuta ug kini nagakurog. Siya nagatandog sa kabukiran, ug silaming aso. Kang Jehova magaawit ako, samtang nga buhi pa ako. Sa akong Dios,
magaawit ako, ug pagdayeg samtang nga buhi pa ako. Ug sa katapusan nga bahin sa bersikulo 35, nag-ingon usab ang nagsulat sa Salmo 104, giingon nga, ingon siya, dayigon mo si Jehova, o kalag ko, dayigon ninyo si Jehova. Mga igsoon kong higala, dili nato pakyason ang pagdayeg ug pagpasalamat sa atong buhi nga Dios nga mao ang nagbuhat ug nagdisenyo sa tanan ug nagkupot sa atong gininhawa ug nga mao'y nagatagbo sa atong mga gikinahanglan ug nagatipig kanato sa panahon sa kalisdanan. Sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 26, nagingon si Ginoong Hesus, "Tan-awan ninyo ang mga langgam sa langit. Wala sila magapugas, bisan magaani, bisan magatigom sa mga dapa, apan ginapakaon sila sa inyong amahan nga langit nun. Dili ba kamo labaw pa kay kanila?" Kung giunsa si Ginoo sa pagatiman ang mga langgam, mas labaw pa nga giatiman kita sa Ginoo. Kay gibuhat kita sa Ginoo diha sa iyang kaugalingong dagway. Sumala sa nahisulat dito sa Henesis Kapitulo 1, versikulo 27. Sa makausa, ang Salmo 104, versikulo 1, nagaingon, dayigon mo si Jehova, o kalag ko, o Jehova nga Diyos ko, dako ka sa hilabihan. Ikaw na bistihan sa kadungganan ug sa pagkahalangdon. Ug ang bersikulo 35 sa katapusang bersikulo usab nagaingon, bless the Lord, O my soul, praise ye the Lord. So mga igsoon, kining duha ka salmo, Salmo 103 o Salmo 104, nagasugod kini sila nga nagaingon, dayigon mo sa Jehova o kalag ko. O parehas usab ni silang duha ka salmo nga nagtapos nga nagingon, dayigon mo si Jehova o kalag ko. Bless the Lord, O my soul. Praise ye the Lord. Mga igsoon, dili nato kalimtan nga atong daygon ang Ginoo, atong pasalamatan tungod kay siya ang nagtagbo sa atong mga gikinahanglan ug siya ang nagtipig kanato sa tanang panahon. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay kinutuban. Nagaduol kami diha kanimo, pinaagi sa imong bugto nga anak, nga si Ginoong Hesukristo nga among manluluwas. Salamat, O Diyos, sa imong makanunayong pagtipig sa among mga kinabuhi ug sa imong makanunayong gugma ug kaluoy bisan sa among pagpakabuta sa imong pagkahalangdon tungod sa limbong sayawa pinaagi sa kasina ug sa walay katagbawan sa mga yutanong butang. Pasayloa kami ug hugasi kami sa imong bililhong dugo aron nga mamahimo kaming takos nga modawat sa imong mga panalangin. Tudloi kami sa pagdayeg ug pagpasalamat kanimo pinaagi sa among kinaiya, sa among kinabuhi ug pinaagi sa among paghatag sa halad ug sa ikapulo balik ngadto kanimo. Dalaygon ug simbahon namo ang imong ngalan, Ginoong Hesukristo. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin, Tomasopo, Saudi Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap.
ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong yutanong nga kinabuhi. Maayong buntag Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.